ang pagpasaylo sa Ginoo way sukod. Kibaw mo ana no? Kibaw mo wa? Kibaw. Unya kay kita mga anak man tas Ginoo sinagop ang gitudlo sad ni Hesus nato mo pasaylo sad ta nga wa say sukod. Saman mosunod mo dili. Nganong tulo ra man kabuk ang nitingog. Kamo ding uban di mo mosunod. Mao na pero dili sad ang Ginoo motugot nga sa atong kinabuhi walay hustisya. Pasabot ang tao nga dili mopasaylo silutan. Mao sanay hustisya sa Ginoo. Muna ikaw karon sige kag pangayog pasaylo sa Ginoo, simba ka or wa ka mo simba, nara ka sa inyong balay, labi na gyud masakiton ka, di nakahapit ka lakaw kay paborito ra ba kayong maminaw, shout out dahil mga masakiton, no? Congratulations. Kay ang mga masakiton magsigig paminaw aning atong misa. Dayog ingon kanang nay mo imbitar nako nga week mass kanira ba paderno paborito kay kaani sige gini siya paminaw sa imong misa hapit tibok adlaw balik-balik mag-ingon igsunod na sa akong misa lain sa sus kanira ba paderno magsige gini paminaw nimo ana hangtod mo text na nga ri palihog pader misahe mi sa week mass kay kanira bang namatay pader sige gini paminaw nimo paborito nako ang tanan daig naminaw nako nangamatay na di ay mao ding minus na kay mamalit og slot. Mao ding ang atong raffle ticket gamay kay halin kay ang magsigi daig paminaw ang mga tiwasonon man sa diay. So samtang wa pa mo matiwas, hala sige. Pamalit na mo og raffle ticket og slot. Total pwede man na ninyo ipadala sa GCash, pwede man na sa kwarta padala, mamalihog lang mo ang inyong mga kauban diha. Ingnan na lang na sila nga i-deposit nga to sa bank account ni Father Day. Uy, para rabanis imong maintenance lola. Ay na lang ko palitig maintenance. Ipalit na lang nag-raffle ticket. O, ano ba? No? So, muna, kung sa may relasyon, anis pasaylo eh. Ang hustisya o ang pasaylo, magkuyog gina sila. Ug maunay tinuod nga gugma sa Dios. Ang gugma sa Dios dili pwedeng moabusar sa usa unya mopasaylo sa usa. Nya unsa man pag-apply ani nga magkuyog gining gugma, hustisya ug pasaylong Diosnon. Unsaon man na siya pagkuan, unsa may atong basic principle. So naatay basic Christian principle nga nag-ingon, hate the sin, love the sinners. Pasayloa ang nakasala, dumti ang sala. Pananglitan kanirong nangawat na tog trilyon sa atong nasod. Trilyon sa ang gikawat, andari ang gisgutan, millions raman. Pero kani trillions, kay bawo mo pila ka milyon ang usa ka trilyon? O mo kay ba? Pila man ka gatos ang usa ka libo? Ha? Ang usa ka libo pila ka gatos? Na po ang 1,000 usa ka gatos ka 100. Dako na gamay. Kung kamo ba ipahukmon ba tagaan mo ron og usa ka aw na po katag 100, malipay mo dili. Lipay oy, bisag pare ihog na ron news kolekta, lipay kayo. Nya ang usa ka milyon, pila man na kalibo ang usa ka milyon? Ha? Sige. 1,000 katag 1,000. Tagaan mo usa ka milyon, malipay mo.
Papilion mo 1,000 o 1 million, hay may inyong kuhaon. Oo, 1 million yun kay 1,000 katag 1,000 ang 1 million. Unya ang 1 billion. Pila man na ka million? Ang 1 billion ba pila na ka 1,000 o ka million? 1,000 katag 1 million ang 1 billion. Nya papilion mo 1 million o 1 billion. 1 billion kay dako kayo. I-times ko nimo 1,000 ang usa ka million. Unya ang 1 trillion pila man na ka billion. 1,000 na sad na ka billion. So ang 1 billion i-times nimo 1,000 mahimo ng 1 trillion. Mao na gikawat na karos atong nasod nya dili lang 1 trillion. 3 trillions na ang bana-bana sa flood control pa lang na. Nya punan pa sa ubang mga kawat kanang gitawag na tog corruption sa atong nasod. Grabe kayo. Mao na ang ato rong utang ni sobra na sa 19 trillion. 19 trillion na atong utang. Nasod sa una gani hilak na ta nga niabot og 12 trillion pagbiya ni President Rodrigo Duterte tungod atong iyang pagkumbat sa COVID-19 katong gubat sa Marawi nya ang katusang build aron manindot ang atong mga infrastructures. Nakautang tagikan kuno to sa 7 trillion ba to or 6 ana nahimong 12. Nakaron gikan sa 12 nahimo ng 19 trillion. Nya unsa may naaro nato baha to the max. Tan-aw mo social media katong gagamit nagbakho dito sa Pasay kay ang basura ug ang tubig nagsagol na ni baha nya dinhi sa Cebu ni anhi ang ombudsman na mag-imbestigar kuno sila kay 60 billion ang nabukbo nga kwarta para sa Cebu lang para sa flood control. Nya porting baha nato dinhi. Sa Manila ambot pila kay gibukbo dito. Sa Metro Manila ba? Pila kaha. Supertik yung daghanang kwarta. Nya unsaon man ni nato? Pasayloon ni nato sila. Yes. Higugmao nato ang nangawat. Unsa may atong dumtan para mo patunhay sa hustisya, dumta nato ang pagpangawat og kwarta. Sige, lingiyay mong tupad. Ning na wa jud ka kapangawat sukad sa una. Ning na wa jud ka kapangawat. Wa. Oy, ay kog ilara. Wagin mo kasuway, congratulations. Mao na gikan sa kinagamyang kawat hangtod sa kinadak-an ato ng dumtan. Pero ang nangawat atong higugmaon. Nakaron unsaon man paghigugma sa nangawat? Pananglitan kaning nangawat ron sa trillions. Sige man sila imbestigar ani karon. Unsaon man na sila og mapamatud-an nga sad-an sama aning BP Sara, impeachment ang gigamit para kuno pamatud-an nga siya nangawat og kwarta dito sa DepEd og sa iyang pagka-vice presidente gikan atong confidential intelligence fund ba to na 125 or 500 million ba to ana unsa may buhaton nato kung mapamatud-an gamitan og hustisya unsa may hustisya ipapriso taktakon sa pangalagad sa gobyerno kay imong unay og kawat ang kwarta nga imo untang bantayan
imo na hinoong gikawat. Ana. Unya kaning nagkawat sa flood control, dili man ni si BP Sara. Ang gi-accuse kana ramang 500,000 nga kaning milyon nga confidential funds kasi sige pa man sila glalis gani hangtod karon minaw ko sa mga analysis sa mga lawyers na social media wa pamanggi na pamatud-an nga si BP Sara personally nanguha gyud kwarta og nakabenepisyo sa maong 500 million pulos pa man lang bana-bana pulos pa man lang kathang isip kay wa pa man gyud solid evidence nga mo pamatuod nga siya gyud mismo ang nikuha og ni sud sa iyang bulsa sa kwarta. Ana. Kaning trillions nga gikawat karon sa gikan sa flood control, gikas DepEd, gikas PhilHealth ug uban pa. Kung mapamatud-an unsa may buhaton nato ani mga tawhana? Prisuhon, taktakod gikan sa gobyerno. Nya unsa may buhaton nato inighuman natong papriso nila ilisan sa pwesto ilisan kinsa may atong iilis ang lain na sangkawatan mao na siya ang nahitabo sa Pilipinas naaroy gipapriso pero ang nipapriso utro sang kawatan nya inighuman yag papriso siya na say mangawat naatay eleksyon, magsigitag eleksyon, nya ang nipuli nga nilingkod, iya dayong i-accuse ang kadtong iyang gipulihan nga nangawat, ipapriso dayon. Sama ni President Rodrigo Duterte to ana sa dahig ipapriso na. Sa una, pulihan ni Pinoy si Gloria Macapagal Arroyo, gipapriso sa to. Ana ba? Prinisuhay dayon. Si Pinoy, wa mapriso kay may he rest in peace, no? Nya, nasulbad ang pagpangawat? Wala. Nga naman, kay ang katawhan, kitang katawhan, dili ka maong mupili og leaders. Kinsa may atong pilion, kadtong kusog manghatag og kwarta. Mao na yung sa highest bidder. Napatay prinsipyo nga sayop lang yapon. Og ipanghatag kuprason atong dawaton. Di lang ta mo butar, pero atong dawaton kuprason nato sayop lang yapon na. Ang maayong buhaton patyag yun ang korupsyon. Diha nimo mismo dinhi sa atong kasing-kasing patya ang pagpangawat. Be honest. Matod pa sa BCBP. Kisa may mga BCBP din congratulations BCBP. O inyo nang gipuyan. Mao ginay angayang puyan unta sa atong nasod o sa matag Filipino. Unsa man na, be honest. Even if others are not. Even if others will not. Even if others na nila? Do not. Basta, ingon na ba? Murabag, bahala na lang, ikaw na lang usa ang nagpuyo sa kamatuoran, puy igid na. Nilingay mong tupad. Ingna na kay 200 diha. Na be honest. Ingna na kay 200. Na, unsa may buhato na nang imong 200 karon? Na. Diin man gasugod ang atong pagkunayb aning mga kawatan o kwarta. Gasugod sad na sa atong gugma sa kwarta. Kanabang anha ta mo salig sa kwarta. Anha ta mo laom nga ang kwarta mo ay makapaluwas nato. Maunay sinugdanan sa korupsyon. Mao na ang ato ro mga leaders gikan sa presidente hangtod barangay kapitan, mga executive man na sila, executive elected officers. Grabe ang ilang gugmas kwarta.
Kay nilao man gud sila kung daghan kag kwarta mudaog ka sunod eleksyon. Urang imong partido mudaog sama ni rong President Bongbong Marcos ning kamot ni ron siya nga ang iya sang kapartido mo'y makalingkod sa sunod. Di naman ni siya kalingkod kay usar may term sa atong presidente din Pero iyang gustong palingkoron ang iya gyapong mga kaalyado. Muna itong gitawag og political dynasties. Unya unsaon man nimo? Tigom yung kwarta. Asa man ka manghuwag kwarta? Kawati ng mga butante. Mo na ni rin hitabo. Ang atong mga buhis, tigom nila, gikuha nila ang trillions sa atong buhis. Kay mo average man tag buhis din mga 10 to pila ka na ka-trillion atong buhis makuha kada tuig. Kuhaon nilang trillions. Mangutang pagid sila para kunuhay sa atong budget. Pero ang atong giutang, gikuha sa gyapon ang trillion sa ato. Human, ila din tan ilad-ilaron og hatag-hatag og ayuda inig panahon na mag-angat ng eleksyon. Sige din silang panghatag. Aron mo believe din ta nila. So unsa may solusyon karon? Matod pa sa atong tubag sa Salmo, ayaw hikalimti ang mga buhat sa Ginoo. Unsa may buhat sa Ginoo? Siging ampo, siging alagad, nag-antos hangtod namatay. Ampo, alagad, ug antos para sa kaayuhan sa atong isig ka tao. Unya mosupak ganitani, adto na ta moampo sa kwarta, mahimo na tang masupilon, silot ang atong dangatan. Mao na ni ron lusno ang flood control nya yaw ding presidente mahiya naman kayo ana nya pa-imbestigar dayon naadayoy ombudsman naadayon ang kaning DOJ na panang NBI hala panakop anang mga kunuhay ilang giakyos pero wa gyud masulbad ang corruptions ngano man tungod kay sila mismo ang nagbuhat niining maong pag-imbestigar, pagpanakop, pagpapriso, na higugma man sad sa kwarta. Nya kita sang mga katawhan, sige lang sang labay sa basura, bisag asa. Nganong sige makaglabay sa basura, katag-katag diha sa karsada, ug sa imong mga silingan, kay wa sad ta mahigugma sa atong isig katao, di ta mo alagad. Wa sa ta mag-ampo o di sa taganahan mo antos paghipos, paglimpyo sa atong katilingban. Muna din sa atong simbahan, congratulations, limpyo ba atong simbahan o dili? Na kani antos mamog pang limpyo ni tabang man mo. Napabay daghang ga parking diha o wa na? Napay daghang nagparking o wala na? Panid-in ninyo. Mo na igadto niyo naagya poy ga parking diha ingna ni offer naman as father anha di anang may plaza pilar didto lang mo parking brad sister haron di ta ma kuan dinhi mahasol di sa ta mamiligro mo na gitawag og alagad ang kanang karsada ialagad nas publiko dili na ialagad sa imong kaugalingong sakyanan nga anha nimo i-parking anha pa jud ka magwasing hastang moagi mapiksa na hinoon mga buangon mo no dili anha ka manindas karsada nga nya inigabli pa gyud sa imong tabon-tabon sa imong tindahan mulapas nagmaayo ngadto sa karsada kay ang imong bungbong sa tindahan naa mas kilid sa karsada nya butangan pag imong bangko og lamisa ang karsada pagkabuangon gyud nimo. Unsa may nganong naninda man kadiha aron makakwarta kinsa may imong gihigugma ang imong silingan o ang imong kwarta ang kwarta bahala nag mga matay mo diha basta ang kwarta higugmaon nako mao nay nahitabo diri sa atong ebanghelyo wa siya kwarta nangayo siya pasaylo ngadto siyang amo gipasaylo siya pag-abot na sa panahon nga nakakita siya nakautang niya iya yung pugsog pabayad. Tingali ang iyang hunahuna ato nga kung makabayad ni siya, ibayad ko ni sa akong giutangan.
pero sa iyang pagbuhat ana wa siya'y gugma, wa siya'y alaga, wa siya'y pag-alagad. Gibalik sa agalon ang iyang utang, gipapriso pagyod, ginganlan pagbanyaga. Matod pa sa atong unang pagbasa, giingnan ako sa Ginoo, tao nagpuyo katipon sa katawhan nga masupilon, may mata sila apan dili makakita, may dalunggan apan dili makadungog kay masupilon man. Ambot nakakita ba kaha sa baha o sa basura ang atong executive departments, ang atong legislative departments, o ang mga appointed nga naglingkod karos posisyon? Nakakita baka sila? May dunggan baka silang naminaw sa siyagit sa mga tao nga ang balay na anod na ang mga sakyanan, ang ilang kabtangan, gilana, sanapan nas tubig na guba ng ilang mga appliances o mga gamit sa kusina na nga anod na ilang mga puyanan na lubog na tubig? Nakakita baka sila? Sa mga nangamatay, nakadungog baka sila o nagsigilag pangatog? Hayang-hayang ang ilang nindot kay mga mansions, silutan tas Ginoo. Ambot nakadungog baka mo nga kita nagkinahanglan og slots og raffle tickets. Kadungog mo wa? Unya, unsa man imong buhaton? Sige, pamaligya mo. Unya, pamalit pagyod. O na karon ako mamaligya na gyud kog maayo, bahalag pabagas naong may mopalit og sawa, gasige na kog da sa akong ikubag nga naay raffle ticket sa sulod. Mura na ko ani og si Ezekiel nga nagdaas iyang kabtangan, pero wa ko magdaas kabtangan para sa akong kaugalingon, para ni sa atong parokya. Kamusad pagda na sad mo raffle tickets, bisag asa mo dapitab, sige yung pamaligya, ha? Para unsa man ni ang ato mga slots, para ni sa atong mga batanon nga maghimo karon sa ilang Paris Youth Day. Kanira bang mga batanon wa gid ni income, investment kining ato nila, pertira ba ka demanding? Daghang kay later dito, pader nagkinahanglan mi ani, pader nagkinahanglan mi ani, pader nagkinahanglan mi ani ko. Nawang sa kanahan. Pero saon man kinahanglan magid nato sila suportahan aron makasinati sila sa gugma o presensya sa Ginoo dinhi sa simbahan, kaysa adto niya na magsigig yampungad sa diskuhan. May nila nang naay once a year, kita ta basin pag madasig ning mga 600 or 700 ka mga batanon para musimba na, unya mahimo pa di silang mga evangelizers, mayintag mahunong na ning premarital sex. Kaya pertira ba karampant na? Yeah. Linya imong tupad, inawa, kakahimo anas una. Ina. Kana bang premarital sex ba? Kanang magsigig tinukhangay nga way mga kasal, naanaro sa ato. Kanang mga teenage pregnancies, nga mga batanon kayo, pabunyag din mga nipis pa kay mga lawas, o sa manok pa, di pa maihaw, kay way unod. Pero wa na, niborot na. Nga naman, kay wa lagi in taon makadungog sa kasuguan sa Ginoo. Muna ato ning gastuhan sama nga mugasto ta pag hatag og hustisya, mugasto sa ta aron paghatag og Ginoo sa ato mga batanon. Asam nang to kwaon sa ato mga slots. Muna kamong nibati nining maong tumong August 21 to 23 ang atong PYD or Paris Youth Day. Palit mog slots. Nagkinahanglan patag ang atong slots karon 2,064 pa ka buok. Nya ang atong raffle tickets 1,009 pa ka tickets atong halin. Perti pag yung layo anis ka matuoran, pero sige lang, may nang hinay basta kanunay og mahigugmaon. Di na ta mahigugmas kwarta, higugmaon nato ang simbahan, higugmaon nato ang atong isig katao, gastuho nato atong kwarta para sa kaayuhan sa tanan. Maunay atong solusyon sa graft and corruption dinhi sa atong nasod. Patya ang paghigugmas kwarta, pinaagis paghigugma o pagtabang sa atong isig katao.